Maayong gabi mga kaigsunan, welcome na usab dinhi sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Ug atong paghisgutan karong simanahuna ang usag ka very interesting topic nga gapanguluhan, Spiritualism Exposed. Atong makauban lain ang atong pinalanggang youth director sa Southwestern Philippine Conference, si Pastor Joy Coligado. Ngayong gabi, Pastor Joy, and so welcome. O akong gikalipay nga for the first time kauban tiga dinhi sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. So yes. Dilipay po ko, Pastor, nga makakuyog sa imuhang pag-discuss din ang ato nga lesson karon nga gabi. Okay, so atong diskusan karong gabi na Pastor, na doktor na may no kanian naanad pud ko kay happy ka po siguro ka man doktor. Naanad jud kay Pastor Salarda. O di ana kita karon sa ika-10 nga atong lection no sa of course alang sa atong mga kaigsunan nga dili na belong sa other nga religious groups ano. This might be something medyo basig, of course dili kay sila familiar with this atong church nga ginaprovidean kita sa church sa atong gitawag namo nga Sabbath school lesson. Na kaning Sabbath school lesson naay mga teachers naka-assign sa atong mga local churches nga gitahasan sa pag-lead out sa pag-discuss nining lesson matag Sabado mga kaigsunan. So kami po din among bahin gahimo po kami sa pag-review nga among gilaom nga unta makahatag po ni og dugang kanang insights sa atong mga Sabbath school teachers. Ug not only sa atong mga Sabbath school teachers but even sa atong mga viewers nga searching for mga meaning ba or kanang paglaom sa ilang kinabuhi. So mo na among kanunay ginaampo din sa Hope Channel South Philippines. Pastor, nindot niya itong pag-isigutan karon, although kani siya nga topiko medyo sometimes no, I mean sometimes some time ago na murag na discuss na po ni sa itong lesson quarterly but in a different context. Same message pero lahi ang intention sa author. Ug karon po nga this week gibalik na po ni siya but sa another na po nga intention. So ato nang pagalantawon kung nganong gibalik siya ug ato ni siyang i-connect sa kanang yung buot nga ipasabot sa author nga ato pong ma-absorb no sa atong panghuna-una. So kani siya nagisgot may tungod sa spiritualism exposed. Gigamit ni nga word ang exposed tungod kay ang the picture behind this, ang kaaway nato nga would make some forms of deception nga in such a way nga dili ginato kay mabantayan. So kani nga lesson pinagi sa mga Bible verses nga gigamit dinhi will expose kani bitaw mga pamaagi nga mga gihimo sa atong kaaway nga mura bitaw makita nato nga okay siya pero actually in reality dili gid siya okay biblically speaking. So ang teksto nato nga before we start the discussion no makita dinhi sa 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 and 17. This is a very common bersikulo nga usually ginagamit kung magisgot ta may tungod sa kaning pagbanhaw sa katong mga nangamatay na nga diha kang Kristo. But anyway, for the sake sa atong discussion, let me just read this. For the Lord himself will descend, no? From heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. I would say nga siguro ang emphasis ani diri sa linya nga and the dead in Christ will rise first. Then he who are alive and remain shall be caught up together in them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. What exactly is the essence of this verse sa overall na to nga lesson for this week nga gapanguluhan Spiritualism Exposed kung nganong gigamit ni siya nga bersikulo? I think that is the primary question nga ngayon nato pagalantaon. Pwede na ma-discuss dugang. Ang atong leksyon mga kapaglaom Pastor Pedro gi padayag ni og ang aim ni ini is to show that our only safeguard against Satan's last day delusions is our personal relationship with Christ. Okay. And a solid grounding in the teaching of the Bible. This includes teachings about death, regardless of what your eyes and ears and hearts might try to tell us. So kining ato nga lesson, based pa lang sa verse sa ni Apostle Paul, kini nagpadayag mga kaigsunan nga strong kayo ang emphasis about resurrection. No need na nga doon na pa'y
magaingon na to nga communication between sa nang bilin nga buhi ug ngadto sa patay. Mao ni ang reason ang atong election gi-expose, gipadayag ang unsay katinod beyond, no, unsay beyond the scene sa kaning spiritualism. So at least ato po tingali i-discuss, Pastor, Yes. unsa ning spiritualism. Kay pasid ang uban medyo naglibog sa unsa ibot ipasabot aning spiritualism nganong i-expose siya. Okay. Nay, kung atong pagalantaon na atong lesson, actually, if you read it from the first page and on to the last page of the lesson for this week, of course, nay, duwa ka klase nga spiritualism ang presentar sa atong author. Number one is on the issue of kanang death, no? So, mo na yung gitakil, gideal with, kay mauning usa sa mga gitanaw na nakita sa atong author, pinagi sa pag-study sa mga bersikulo nga iyang gidala dinhi, nga pagagamiton sa atong kaaway nga ma-deceive ta. Mao man ang gibutang dinhi nga word nga iyang gi-express. Now, for example, kaning the issue on kamatayon, kay kung ingon mo ko kamatayon, ang gi-assume dinhi is daghan po sa itong mga kauban gatuo nga kung ang tao mamatay, as usual, no? Naibahin niya nga dili gid siya mamatay, muhawa lang unya, musuroy-suroy ni siya, no? Ang term lang is kanang iyang na siya certain kanabitang form of consciousness. Nga when he dies or she dies, magawas na sa iyang body, unya will go somewhere else, I don't know where, but gi-plaster ni sa usa ka religious group nga kung imo ni siyang pag-ampuan, kung mamatay ka nga medyo nakagibit-bit nga mga unrepented nga mga sala, so all you have to do sa imong mga nabilin nga mga loved ones is to ask somebody to pray for that loved one nga namatay na, para mo ano siya, no? May libit pod gamay. Ma-elevate ang iyang status. Og hinay-hinay sana ka nang matanggal ang iyang katong ginabit-bit niya nga mga unrepented nga mga sala. So, if that is the case, kung tanaw ni mo na siya sa backdrop sa biblical study, daghan kayo actually nga mga teachings ang maligsan ani nga pagtulunan. For example, no, ang teaching on salvation or soteriology, that's one thing. Another one, first of all, is kanang teaching on the resurrection and the kanabitang, what is this, kanang the 1,000 years of kanang vacation in heaven. So meaning to say, kung ato na siyang i-adapt nga pagtulunan, Pastor Joy, looking against the backdrop nga gibasa nato din sa 1 Thessalonians 4:16 and 17, kung sample lang, ato na siyang ibayaw nga mo ni siya ang valid, mas valid, biblically valid. Kaning first is, although dagan pa mga text atong pagkabasahan karon, pero kaning memory text nga atong nanggibasa sa 1 Thessalonians 4:16 and 17, ma-invalidate ni. So nga, for example, kung tinuod man nga kung mamatay mo sa katao tapos na ang iyang soul or iyang consciousness mo create siya another form of consciousness, tapos mo balik sa balay or unsa man na asa man na siya mo adto. So, this will actually contradict the very essence of this verse. Kaya for example, ngano pa mang sana kanang i-resurrect ko man sa Ginoo. Banahon pa sa Ginoo katong nangamatay nga diya sa iya, kung ang tao kung mamatay man lang, mabuhi mo mang gyapon ang gitawag nila nga kanang soul, no, mohawa sa iyang body. So it will create a kanang problem sa pag-interpret sa mga several verses nga actually naghatag yun og kanag yung kanabitong tuldok yun ani nga mga panghuna-huna. So that's one thing akong nakita din is that's why gipagawa sa tong author nga in the last days makita ni murag i-present ni sa atong kaaway nga gi-expose sa atong sa Biblia nga bantayanan kay nganuman kay once magud nga we go to that direction ang kanang validity bitaw sa atong worship, Pastor Joy. Actually, sometimes not to unknowingly, we are actually leading to murag lahi na bitaw siya nga direction. Kay dili naman siya pinasikad og kanang nagsubay gyud sa pagtulunan nagikan sa Biblia. Okay. So akong dungagan ang imong explanation na Pastor. Ang atong election nagingon din nga ang spiritualism nganong wala na to ni gi-adapt tungod kay dili ni siya biblical grounded, no, sa ato nga doctrine. Ingon pa din
to promote spiritualism, the devil changed the biblical definition of death and the biblical teaching about the nature of humanity. So muna to imong ingong giniha, Pastor, nga kung ato ni adapt nga prinsipyo, posible daghang mawala nga doctrine, daghang mawala nga atong ginitunan kung atong i-adapt sa ato ang church. Munang wala din nato ni i-adapt mga kaigsunan. O nag-ingon sab din nga not just doctrine, but kanang Bible, foundation na to Foundation, dagang mawala. Will invalidate, no? Yeah. So munang dili na to pwede ni i-adapt kay wala ni sa biblical principle. Yes, yes. So at least atong i-isaysay kay ang spiritualism mga kaigsunan, kung atong tanawon ang history, gani ang definition sa spiritualism is a system of belief or religious practices based on supposed communication with the spirits of the dead. Right. So kanabang i-communicate nato ang mga patay nga warag silbi dunay nagmidget nga makikistorya nga at least makuhaan naman ang inyong kamingaw. So usually sa unang panahon, Pastor, grabe kayo ni. Right. Bisan gani sa panahon ni King Saul, gagamit siya ni ini. No, gagamit siya ni munang gigibadlong gani ang Bible, grabe kaayo ka strict. Saul in the Old Testament. Old Testament, Old Testament. Nga kung mo gamit sila og spiritualism, mo gamit sila og medium, nga magka-communicate pa sila sa nangamatay na, gani yun rin stoned to death. So grabe yung kayo ang gi-emphasize sa panahon sa mga Isalanon nga dili jud ta pwede mo adapt niini nga prinsipyo. Gani ang ato nga leksyon mga kaigsunan. Diha pa lang sa ato nga verse, strong na kayo siya nga foundation, right, nga dili ka pwede mo communicate sa mga patay. Kay naamay time gagigahin ang Ginoo nga doon na gayoy pagkabanhaw. Night time ingon man Ginoo nga, and the dead in Christ shall rise first. So kini siya nga statement mga kaigsunan, mahitabo ni siya panahon sa second coming. Kay kung atong i-adapt ka na nga prinsipyo sa spiritualism, wala second coming. Tama, that's another teaching sa Bible nga mawala, may validate. May validate siya. Kay what's the use? What's the purpose? Ang Ginoo mo balik nga nakuha naman imo pa kisa may ang balikan, okay, imo naman may istorya, no, imo naman day silang mabati. So kini siyang understanding, kini siyang teaching mga kaigsunan aron lang sa pag divert sa ato ang prinsipyo nga grounded and founded diha sa Biblia. Right. Yeah, very good. Nindot kayo nga pagka-explain. In fact, imo manggihisgutan kaning biblical foundation, which is very, very good sa atong pag-discuss atong lesson for this week. In fact, atong lesson sa first, I think the second paragraph sa introductory part, no? Yun din nga, in fact, spiritualism began in Eden with the serpent's lie to Eve. Ang iyang gisulti, you will not surely die. Nga, which is quite the opposite sa gisulti sa Ginoo ngadto kang iba kung iyang pagkasupakon ang instruction na gihatag clearly, no? Kanang instruction nga clear gina siya, no? Crystal clear nga gihatag kay Eve. So in exchange to that, of course, gi-challenge sa serpent in a form of kanang usa ka nindot kayo nga nilalang nga serpent. So dito na ano gid ang palanawon ni Eve kay ang serpent magud sa una mo na pinaka-nindot kayo nga according to Mrs. White, no? Nga nilalang sa Ginoo aside from tao ba. So mga buta nga lower than man mo nang pinaka-nindot. So that's why, in other words, kung mangita ang kaaway o pamaagi nga malinglang ta, musa bitaw sa kanang mayingon bitaw sa kanang picture sa kaaway kanang may mga sungay-sungay. Di po siguro na tinuod kay kung magpakita atong kaaway nga sungay-sungay. Dili, ba nga kabalo na tandaan, di ba? So kung iyang intention is kanang i-manipulate ta, so mangita sa pamaagi nga nindot ang appearance sa iyang ipakita, di ba? So sama usab sa aning pagtulunan. Nga usahay makaingon tang murag okay ra man pod kay that's why no kanang history day Pastor Jacob na kwan kay katudlo ako philosophy kaniadto. Ang one of the I don't know if correct me if I'm wrong kay murag ang usa sa mga tao nga una gyani nga nag-formulate si Plato. Kaniyang philosophy sa immortality of the soul.
But kung imong tanaw ng iyang kwan dialogue, yung mga sunulat nga nagaisgot may tungod ani, actually basically naka-base sa gitawag nila nga sa prinsipyo bitaw nga kaning purpose nga gitawag nga to mitigate fear. Kanala bitaw, tawhanon ta. So I mean, atong nature is kanang kuno nakaabot as tong hununa nga murag apit na ta nga kwan sa terminal, makaabot sa terminal sa tong kinabuhi. So usually maka-develop ta og kanang kahadlok, di ba? Bisan pa tong loved one nga makita nato nga naa sa kasakit. So iyan na atong response. So ang philosophy sa iyang dialogue is in order to mitigate fear. So he was able to extract some ideas ba nga ang soul daw is not a corporeal, unlike the body which is considered to be as corporeal. Pero ang soul is actually considered to be as incorporeal, something kanang dili siya tangible. So it can go somewhere. So but lisod po siya established even scientifically kay sorry, Pastor Joy nga, ako sa nang-explain gamay, no? But then your reaction on this one, kita raman po duwa. Scientist sa Harvard University. Kuha ni siya kanang prominent ni siya nga scientist niya. Nang yung mga libro ani, mga kuha ni, dili ka nang basta sulat-sulat lang. Mga best-selling nga book. Ayang pangalan si Steven Pinker. Si Steven Pinker, kuha ni siya kanang atheist. Pero kanang, kuha mo siya kanang cognitive scientist. So, gadili siya sa system sa brain, mga attitude sa tao ba. Ang iyang pinaka-essence nga gina-explain per me, if you listen to his lecture sa YouTube, ingon siya nga, ang consciousness, dili daw na siya ma-separate sa imong body system. Kay ang consciousness is only produced by sa blood nga naga-flow pa ingon sa imong brain, no? Kanang oxygen and so on and so forth. So, once, simple lang yung explanation. Once nga mawala na siya, makat off na siya, mawala po ang imong consciousness. So, there is no more consciousness outside of your body once the person is already dead. See, that's Steven Pinker, no, as a cognitive scientist from Harvard University. Nakalimot lang ko sa iyang libro ang gisulat, but kana siya nga point clear kay na sa kuha, Pastor Joy. That's why nakatabang po sa pag-explain sa tong lesson. Kay usay mo gud mingon ta nga tama kay ang Bible mo gud is more the spiritual aspect, pero pwede day siya ma-explain scientifically. So katong giingon ni Plato, kung i-subject nimo sa sa science nga mga buluhaton, dili gid siya magakwan, dili siya maka-convince, no, dili siya persuasive ang iyang presentation. So that's why that being said, very important for us to really look into as to what exactly is kanabitang realidad sa human nature. Buhi siya o siya mamatay. And with that, Bible is actually correct as also supported by science. Oh, at least this a biblical principle maghihapon tong gisulti tong imong giingon nga kung mapatay na ang lawas, ang imong consciousness mawala gyud. Kay breath and di ba? Okay, bisag si King Solomon, iyang gisulti diha nga Ecclesiastes nga. Chapter 9. Nga. Mawala. Wala gid. Imong memory. Bisag gani ang ato nga leksyon sa Monday gaga-discuss man gani diha og unsa nang death nga gisusama sa Ginoo katulog. Right. So kung ikaw natulog, wa ba yung kay manunan gawas og damanon ka, gawas og nagdamgo ka. Pero kanang deep nga sleep gyud, Pastor, kanang deep sleep gyud, wa ba yung kay may hinumduman na. Wa kay kibalo og noon sanay at muna nga wa yung kay mahinunuman. So kini siya nagpasabot nga atong malikayan ba, Pastor, ang deception sa yawa manggod. Kani manggod ang deception sa yawa. So before ka mag-continue, Pastor Joy, mangutana ko gamay si mo. Unsa kang ang intention ni kaaway nganong man kani gigamit giniya ni siya nga pagtulunan nga murag iyang gibaliba. Sa imong nakita, unsa kay imong nakita ani sa iyang motibo? I'm sorry for asking this, but sige daw, try daw. At least masabtan tos maging ang kinatibukan sa atong election karon nga quarter. Nagisgot about great controversy. So dakong away ni sa between good and evil. So gibuhat ni sa yawa aron ang imong unahon nga good dili siya mabalanse kay ngano man. Very good. Nga may sige gihatag nga other way nga mayon ka nga ay bura pug isakto.
Mura po siya og positive o libugon ka antod nga ang imo ang principle kung wa kay strong foundation sa Biblia, so posible ang imong una-una medyo makakreate na og doubts, makakreate po na og kana bang question sa imong una-una nga, uy, ang Bible gigani po naaman po din Yeah. So ang imong stand medyo shaky. Unya gigon nga atong leksyon, dako ni siya nga peligro pag-abot sa last days. Sa katapusan nga panahon. Gani imong gikot ganiya si Adam and Eve nga pinagila sa tinta sa yawa, payon nga dili ka mamatay. So ang Ginoo nga kung kaon ka nini mamatay ka, pero sa yawa dili ka mamatay. So ang nahitabo ang peligro o nahitabo ang consequence nga na-experience sa tao. So the same way po, Pastor. Very good. The same way po, kung ang atong prinsipyo nabutang diha nga against sa principle sa Bible, posible padadon po ka sa peligroso po sa imong spiritual life. No, spiritual life kay nagisgot man ning spirituality, spiritualism. Okay. So day peligro sa imong pagkinabuhi nga Kristohanon. Dito to yung mention no, nga katong one important word, although the rest are very nice kay po ito yung gibungat, katong yung nga ng confusion ba. So di ba sa last days sa great controversy nga book kanabitang Babylon, come out of her my people. Kay Babylon represents confusion, mixed teachings, and then when one teaching is being mixed by another which is different from the original, mo introduce gud siya og kanang pagkalibog, no? So this is one. But I also like katong yung mga emphasize nga, for example, kay ato mo kung i-trace bitaw ang mura bitaw siyempre gi-expose nimo ang gusto sa yawa nga pagahimoon. So kung at sa ato lang atawhanon ba kung establish nimo ang motive behind, tapos sundon mo siya, ganahan ko ito yung mga sulti bito nga, for example, siyempre, mawala na dayon ang atong Pangutana sa iyang ikaduwang pagbalik. So, in essence, no, mawala na siya ang essence ba? Mura bitaw ang tao, di man siguro na kuan kay. I think that's one of the reasons nga naapoy mga religious groups karon, Pastor Joy, hindi lang tagong mention kay naman ta sa kuan, no? Kaning dili kayo well kanang emphasize kaning teaching sa ikaduwang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. I'm not making judgment on these people, pero I think one of the great kanang factors nga nag-contribute ana nga panghuna-una kani siguro nga kwan kaning gi-adapt nila nga kani nga pagtulunan. Kay you're right, no? Kay kung maginahinay man ko kag-embrace ani kanang huna-una pagtulunan nga maabot si Kristo sa unahan nga wa nato kabalo, but for the second time mawadaan siya kwan ba? Mawadaan na siya og kanang Bili. Oh, you're right. I like that word bili, no? Mawadaan sa value. So now makita na nato day kung unsa gid ang intention sa so it's not just on the issue of death. Yeah. So death is just one thing, pero ang iyang effect daghanday kayo ang iyang masagasaan. Kay Pastor Joy? Kay ang resurrection man God, ihatag na sa Ginoo kung siya moabot. Right. So kung wala na siya, so mawala gyud ang bili gyud kay nganong moadto pa man ka nga imo ra man day silang may istorya. So bisan og sa imong pagbati, Pastor, nga nagtuo ko Ginoo, pero mao na ang danger. Mao na ang peligro diha kay sama sa kang iba nga sa iyang pagbati nga strong siya, pero nadala siya sa gamay ra magud nagbikil gud, Pastor. Yeah, right. Gamay ra magud kayo gud. Thin line. Gamay ra jud kayo niyan nga kung imuhan ng sabton, mo bitaw ng uban nato nga magkaigsunan nga kana bitaw dunay mga paggibati kadagay nga wa nagyoy murag na-feel nga murag hopeless na jud kayo. Na manaya pa jud masige susot nimo nga ako pa nimo manto ka dito si mawala nimo na. Nga Usahay, ang worst is blame nilang Ginoo. Blame lang Ginoo. So, ang mahitabo umadto ka dito, labi na po, grabe biya kayo kakuan ng yawa gyud. Yan naayo ka. So kung ikaw naayo, maka-testify ka nga sakto to. Sakto to. So diha ang peligro mga kaigsonan. Mo nang very good na. Usahay mo na ang pinakadako nga challenge kana bitong naging say resulta nga ilang makita nga sa imong pag-adto didto naay nahitabo sa imong kinabuhi niya. Imo din ang isang yaw sa uban. to prove your point nga ang imong gipili nga dalan sakto pod. Sakto pod. Kay kani nga for example no kani siya nga gamit nga panglingla sa atong kaway is very siya ba kanang very subtle siya ba nga
example nga nay mga pundo sa mga tao nga nagatuo sila nga nay Ginoo. Siguro sa mga tao nga wala gatuo si Ginoo dali ra. Tama ba, Pastor? So let's say kani mga faithful mga debuto na sila, mutuo na sila Ginoo, kanang Ginoo nga giserve sa mga Israelites in the Old Testament ug sa mga tao nga nasa New Testament, even the present time. Same God with sa atong Ginoo na nga Ginoo. Pero na sila gi-adapt, gi-embrace nga ning panguna-una. So ano siya ba, no? So lisod, I mean, ano siya kanang I would say the very difficult and yet a very subtle way nga kanang bitong pagmanipulate sa scenario ba, kanang libugon bitaw ka nga later on parang it might appear dili siya true pero actually it's actually true. Actually, Pastor, naka-experience siya ko. Oh, really? Sige. Kanang usa ka panahon when I was a district pastor, I think in Mulave. Ang usa ka ilya na nawag sa ako kay nako noy gi-possess. So miadto ko. So dili sa ingon possess ka, grabing wild niya. Pero matingala ka kay ang iyang silingan makahisgot siya gikan sa kalululuhan. Iya gisulti niya ang mga anak, ang mga apo nanuol kay mura siya medium ba nga ikaw kung imuhang lulubya nagtugon to nimo wala ka na ba? Nabilin-bilin. Nabilin-bilin niya. Sila good blind. Nga makahisgot siya. Kisa may ngalan ko ni Kuan. Si Kuan. Makasulti pod. Buto sa diya nga gipaadto ko nila o ako ang giampuan ako sa laginan nga magampo ta kay dili ni giya sa Ginoo kay sa diha ang tao mamatay mawala man yun. Kay marag makatupod ka. Sakto man po ng tubag. Ingon ko to kung kuyog nga yung anak nga. Pastor, insakto yun ang pastor. Ingo insakto na, pero ang pamaagi, dili na insakto. Di mo tagi pagkutanaw sa may birthday ani. Pilim di ko, pastor, kay bisa kung sa'y gisulti ito siyang anak. Kisa mong kunoy, kinamagulangan nga kuwan, mutubag ng gil, pastor. Pero sa diya nga akong giampo, nagampo mi, nagpirban mi, human akong ampo, ditso natulog ang bata. So pagkatulog na, tataod na kamata, dito rin gihapon ko, gipangutanan na magutro, wala na siya. Wala na siya kibalo. So ako singinan nga, ginan ako sila nga, that's the work na sa yawa. Aron to divert sa inyong attention, nga doon na di ay kinabuhi pa, likod sa matayon nga ito yung magagasuri-suri nga pwede pa matagaan o pamagi nga maistorya pa nimo sila. So kini siya nga pamagi man kaigsunan at that time, pastor, medyo na sa wala pa ko nabot kumbinsido bi ang pamilya nga insakto sila. Pero sa nga dito ko then human na mo gampo ako sila kung insakto pa ni siya kani nga bata makastorya pa ni siya tanawa nakalimot na. So dili ni siya maoy gusto sa Ginoo. Pero usahay man ko naman kay igsunan kay gusto man gud pod tinuod kay ako mang na-eksperyensyahan. So be careful ta niya na kay usay dunay mga eksperyensya nato nga muhatod po nato sa peligroso. So kana lang, pastor, ako based ako may experience. Actually, napog ko nadunggan nga storya, pastor. I don't know kung dito mas siguro nitabo dito sa inyong lugar sa una kay nung katong na day ginikanan ba nga grabe palangga kay niyang anak niya. You know, without expecting it nga nitabo namatay. Unya kwan ba gilubong na niya iya pa daw kadamgo daw siya. Kadamgo siya. Doon ka nga storya. Dito ba na sa inyo? Dili na sa amo pero sa pikas na. Oo. So ano daw ba? So sorry for that kanang example na. Tinuod na siya, pastor. Oo. Nagkuan gid daw siya kay simpre nagudo sa Biblia nga kung nana kay pagtuo mo tindog daw. So di ba? So mga ana ba so sometimes it would lead us to the medyo okay siya, lisod sa usay tungkaron sa atong mga tawhanon nga panghuna-una. Sa uban anak nga mga kung dili kay strong grounded sa Biblia, pastor, mahimo man to nilang Dios. Right. Mahimo to nilang God. Right. Mahimo to nilang God. Munang usay nahitabo to doon na mo anto dito kay mo ampo mangayo og tabang kay basig dito sila maayos lang sakit. Right. So that's a danger consequence pod na sa spiritualism kung atong i-adapt. So that's why ang gipagawas gid sa atong author sa atong lesson is kanang yung the subtle way nga ginahimo sa atong kaaway nga usahay dili sa sayon dakpon, Pastor Joy, no? So mauna nga just like what you said, dapat maningkamot gyud ta nga atong pagtuo o kaning atong kahibalo sa pulong sa Ginoo grounded gid mismo diya sa iyag yung sa Bible yun. Bible gid siya actually. So by the way, wala sa Bible daw wala mong nagtugot sa Bible sa Old Testament nga
okay sa immortality of the soul. In fact, kining immortality of the soul, di ba sa itong history na, gikan man sa mga, gitawag na ito nga libro ng apocryphal books. Kanang books ang gisulat in between Malakay and Matthew. So, dili na siya part sa nakanonize sa mga Hudiyo kaniyadto. Kaya, wala namang goy prophet during this time. So, mga tao, pag naimamatay, mangita silang pamaagi nga katong ingon mo nga kanang bitang ma-mitigate ang ilang fear, ma-mitigate ang ilang kasakit and so on and so forth. So, mo na siya no kung magpaibabaw ang atong emotion, nagi tendency tapos dili siya well back up sa Bible nga prinsipyo. So the enemy will really take advantage of it. I'm not saying nga kita do Pastor Joy safe na tayo. No, I'm not we're not saying that. But what we're saying is kanang mapadayon lang ta sa pagampo sa Ginoo. Mapadayon sa pagtuon. Ingo man ang Bible di pas nga bisan ang elite. Yeah, yeah, right. So part sa mga elite na hibalo. So be careful lang yun bang kaigsunan. Kaya mo yung nga gamay lang. Ang ato lang yun nga back to the basic. Back to the biblical principle lang yun. Okay. Well said. Thank you very much, Pastor Joy Coligado. Walang tayo nga panahon. Mga lagi nag-start mo medyo late gamay. Okay lang kay medyo picky ato mga schedule din ni karon. But daghang salamat mga igsunan. We'll be back this coming Wednesday and this Friday and Saturday. But of course, next week, dito na sa Mountain View College. So, ato ta dito mga igsunan ha. Medyo daghan-daghan gini nga mga bisita, no? Maabot, Pastor Joy? From different countries nasakop sa Southern Asia Pacific Division. 12 or 11? I think 12, no? 12. 12. Okay, so please pray. Okay, mga puta, mga kapaglaom. Salamat kay Ginoo sa among nakatunan. Kini Ginoong Dios makapahinumdum ka namo nga ikaw mo tuburan sa kaalam o ang among pagtuo magbase dili lang sa among madungog ug makita kundi magbasa kini sa Biblia nga imong gibilin nga mo'y giya kanamo sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Palangini nga amo nga mga viewers nga makabaton silang paglaom bisan pa nga kitalikdan kami sa among hinigugma apan lilikod dining tanan dunay pagkabanhaw nga imong gigahin alang sa imong mga matarong. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magatubag sa imong pagampo itugyan namo ning tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.